We will open this because this is a lactose-free plus. Apa dulu? Oh, gitu. Oh, there we go. We will open the isa. Goodness. So, bigyan na daw. Now. Good luck. Oh, bakit now pa? If you are my father, diba? Great plus. So, naa siya yung 2 kilos. Isa kayo ng kilos. Oh. 2 kilos sila sa kanton. 2 kg unay. Wala ka po. 2 kilos ka daw sa kayo ng ba? Sa kanan. Pare, ako yung ani ba? Ito na kilos na. Tando ka. Oh. Open na sisa na eh. Naa siya yung nakapak sa sulod. Hindi ka mag-isip sa ito. Program sila. Magani? Sekarang berarti mungkin dulu. Beli kami lang doon. Video ka tayo, ba? Ya, seperti itu kan. Nanti baca. For bunga ko 4 kilos. Isa. Sayang gitu gimi-gimi ano ro. Ada. Ah, hindi po. Tada. Ano yun? Nailig bala. Mura na isa ka ng spray ko na ha? Coba, benar-benar. Matik na straw ba? Ano yung matik na straw? Tada. Meron siya sa isa. Uy, ano na rin? Siya martilyo. Siya hammer. Siya plies. Siya para sa... Nandimitrosan eh? Adra eh. Nandimitrosan. Na ay... cutter. O kani. Ayan. Testing. Testing ng higay.
Mas ya. Ay, girl. Bugay rin ito. Labo, sige magpuntok-puntok. Dara, takma. Ayun! Ayun pa tayo. Dili ang ilawang balahig buho. Moro na sa buho? Nakalabs dito ng mugpon sa andar. Reverse ani mo na dire. Atras ka? Reverse. Di ba ka boss? Na si level. Muna. Screw. Ashay. Screw plug. Tanang screw plugs tag size tay by size pa no? Ani o sa kortina. Sa kortina asa ka na babuslot ba kanang bukuan nimo aron mo higpit. Ani gyud siya matangtang ani ba? Ani man to pagkatao jud. Di man kay katong inyong igiuna ang kuan gibali mo to ninyo. Usahahan ko ka mauna to ato nga kuan man pod. Gilansang naman to dalit so. Goods kayo ang nag...